Gagnere direi. Sabi na ba kanino? Ile na ko inakan? Yak. Upon dali na yang kanya ako sa ako kanakuha na yang kanya. Uno ni ang taning ngayon ko kasi pa kami ang banda. Hindi ka hindi. Hindi lang gila mo. Ugo naglisyak. Yeah. Coba bagi bayang ni tam ni. So, kanya kinain kanya. Kali kali ba na? Okay. Hoy dengi dali na nakakaliwa. Pangyayari yan singa na iyak ako. Dito ako tuwa mapena ko may kita. Sige mo dinga di ali sila ile. Ali bulga kali ba wow. Agi di di. Ibulga kali ba wow ang gelo ko gili. Ay kakali ba man. Mga ano ko kakarep ka umban ni Bela ira pa na. Ya ka yung ngayon kay ya ka yung Ay yung kanya. Sagi, ngay dede ang kay kanakuha eh. Ay yung kanya ta hindi. Wow siya yun na betan kakakbut. Ay kalo ko ito. Tuwa na may tabunan ito di alinis. Ay. Tuwa ni pamilya tuwa tilas. Ay na benigyan mo ba? Mati kay. Tuwa ko tika. Yun ang mga kanya. Sinanurial kita titigan. Ini betul boleh buat kena pusyakat. Oh, pusyakat menuri kan? Oh, pusyakat menuri kan ini tidak dikau. Di puan ini sudah bad. Dikau ya nak menuri ani. Tadi boleh pun nak kena menuri kan? Jadi tiada balik paskan. Nah, nuri kita ni tiga. Ya kaya nga kan diniti. Ya gua miniti ayo gua ibu kita. Miniti ayo gua ibu kita kaya nama ta ngayon gua ni. Hai. Ya dia yung kan ibu kita kaya nama ta kan ni. Ya ka ba mati. Akateni ya ni ba na kay. Ibu kita kaya nama ta kan ko. Ayat. Ayo kamu berapa? Kamu berapa tadi ti?
Ya kanila pa kanita ni boleh pun. Ona apsya.